Ayan guys, 5 po na pesos kung ay comment lang sa channel. Salamat po. Ha? Ano naman? Asa? Iligid ang pampat. Ay naman ang pampat. Ay mo lang uhipan. Yung natiki. Magilo to, hindi mo kalaksan para beauties. Pag inom ni mo, kaon. Kaon mo Kaon. daan. Dili, unang tambal. Umang kaon. Kaon. Di plaster yun na mga pugnan. Ang ganda mo. Hindi bisa siya tita ba? Hindi kaya niya. Ano mo kaya? Tanggal man. Magbilis pa niya. Ano nga natin ko nang palangkat yun ba? Yung panit rin lang katana. Kung sumalangkat ang panit siya. Tira? Okay na lang. Ito Ang man. banta dyan siya. Tinuan mo dyan ko anak. Ay pusiso. Nga rin no, pwede nang suga ang kwali mo. Suga yan. Yaw, ano kaya sugaan? Matay, matay. Matay kaya kaduhan man na. Gwapo itong isang palit ako. Puti. Buhayag yun lang. Pati ang mga na. Limog. Blue. Binay blue. Green. Halo ba? Yan ay dagpo ni yung butang dali karong nagmay na ko. Namatay na sa itong dagpo. Tayo na. Nagmay ang nagmay. Buhay lang ko kung natin tanawon. Kalingawan, di mo ganyan mo ba? Nag-driver. Yan. Marag kong tao po. Hindi ko ta magdugay ng kilibutanan. Huwag lang ta mag-abuso. Madali man po ta. Magdali. Di na po ito magdali, anak. Hindi ko ta magdali. Magkulat lang ta. Sige, ito miglalis, ano yung kayo magkuhan. Pahilot na ko diri. Nana, di lang kayo kuhan. Mamatay man ta, pero dito magdali eh. Tayo mo dito. Huwag nabitan mo nyo mama. Marumata ka. Mamatay na lang dito. Mag-abuso na lang ta. Oo, dyan. Ang bilang mga tao, mag-biso na isang datos. Kaya grabe itong ano ba ito? Gusto na po kayo, eh, kalamihan na ito. Subject. Mahal na. Mahal tanan ba? Wala tarong income, agad. Oo. Pero di juga ko ano, buwi man dyan. Mas gulay-gulay, anak ko. Di na magpili. Mo na magpahit mo ng tao kay magunahon na magugumba, ginamay. Sa ka kamay mo. Ya, plus garilyo pa, plus inom ba, short. Short, short. Sure. Taon na yan, di ganun wala yan si Garilio dyan. Na-short yun ka kay. May tangang inadlaw nga. Siguro kayo sa kalipo. Sa kalimong adlaw. Pwede. Bisyo. 500 ang bisyo, 500 ang kabalay. O de. Sige, ma'am, over pa yun sa Basin pag 500 eh, ang bisyo, eh, napay mga hayo. Hayo. Ang dili lang yung kaya na pag pinasublan, sumuray ka na apra pa po. Yung manok, atras ko. Ay, unaw na lang ko. Dali lang doon na mamatay. Kusog mo kayo. Kapasabang ko, kusog mo kayo kaon. Dili naman pwede kaon lang. Taga mamagkuhan daw. Vitamins. Vitamin ko, vitamin. Ani man may, naman may kuan. Ano ko, ito. Naman may pandari, nag-breed man may. Ano Aso naman kayo ako, ano naman akong uyuan sana. Ay, sulit-sulit. Kami na lang.
Mao. Kaya musulod ka ani, mapreya ka na mo. Ojo. Mga pagkapausahay ka pamalit sigarilyo. Kaya dyan lang, shoot, mas lagi mo. Nahon man tong vitamin sa manok. Dahil lang kung dili ka manari, anak sa pwede. Kung manari ka, pwede ka. Pila Kung ka. mabuhay lang ka, bread, baligya, pwede. Pero, kuwan, Kuan na lang. gasto na gudaan, naman imo pang iaway siya. Pero mapilde. Mao jud. Pila ni mapilde. Dako na kayo, nagpakaon pa ikan sa Sa gamay. gamay pa, Hantod ang butog tuig. kulang siguro 2,000 no. Kulang gamay ra Sa kayo. isa ka manok. Nya, Manambal pa ka. tambal na pa. Kasi magsipon, kahit pa ka mahal pa kay tambal. Nya, plus sugal. Sugal pa ka. Lain po kay sugal ka gamay, imuha ng manok, sugalan nimo 500. 500 niya, sobra tuig na nimo giati mo. Di ka kabawi. Pero kuwan lang, mura na ka og naglingaw-lingaw rapod. Hindi sa 500 lang. Ngayon mo mga kauban, tagdag ko kay sugal sa mga. Mga kalipay na lang po ni mga Nakita kasi mong gidakas mong manok, manok nga ni Siapol. gidaog. Oh. Kung nidaog mong manok mo, pagkaog man, namatay. Kaya yung ano, mamatay man. Namamatay oy, di ka gwanta sa Nabuhi kayo, mabuhi, good. di ka gwanta sa kanang kuan. Mamatay man pagkaunya. Di ka gwanta sa lala sa bulang. Pagkaigo, no? Na di kuan mo na nila, ila mo gunang gi kuan og mga medisina. Ang tao gani anak ang di mo gyud maayo ang samad. Sabi no? Nasilingan dito na matay rin siya, ang yan samad na agyapon. Ang mga ito sa Facebook, nung di ko naging tingin. Ilapok pa, lupog lagi siya. Putol nga ito sa ito ba? Ay ko sa bulang. Radyo ko. Balikan man siya. Balikan siya sa manok. O kung magbutang na siya, may naigi. Giunay siya, giunay. Ay di ba Siyempre, pag lupad sa manok, siguro yung kag-iko. Nga na, balisod kayo. Pero ba maayo? Tagamay. Ako na di pakaw, sugod na pakaw. So, pinagmaon ay. Ate, Ang pagkaon naman na, buntag hapon naman ang mong pagkaon. huwag ko gibuyag ah. Eh, gusto nyo pagkugot, dapat kung pakaon daw yung ta. Tigmamalit na lang kagdako na. Malit ganito dako ang tato kaysa yun na malit ko. Sabong na pili nila. Kita kag deadline na ka ng lindot. Nindot na ganito, bro. Bisan pag nindot, mapili-pili mo yun. Kaya gwapo kayo. Naputi baligya sa ko, 1,200. Puti tanan, mamuna kong ganahan. 1,200. Ano na, atras ko. Ipong. Tagang magiging ayaw, lagi. Tagang magiging ayaw, lagi ka ng mga sugarol po. Ay, apil-apil naman din. Huwag ka makakasugod, ayan nalagsugod. Ay nalagsulod. Sugod-sugod na ba? Pili ang nagdadili ko ng klaron. Kaya dali naman ko kasabot. Sabot ka dahil no. Pili na pili no. Pili na yun. Ngayon, sabay po na ako, mapili yun. Hindi ko masugarin. Hindi ka masugalong. Ano lang. Abay ko, ay abay, mapili man ang manok na abay ka. Bawal na si Muha. Bawal mo siya. Hago man god niya ang kwarta, yan na ko sa kwan. Pwede ra siya palit og simina, sapato, pagkaon, pwede ra. Pero kung kwarta ani, imong yan na bito dito. Sugal. Pati mga kwan, last to dili. Amo. Hinay man akong ilot, hinay. Hingo man. Pang good sa dyan siya. Isang kung sa unim ng kwarta pwede. Ay lang siya sa murag Mga sugal. sugal. Sugal man gina siyang Sugal na lang. sugal na. Ano pang luto, sugal po. Sugal po siya. Maraha. Kapila po ba na kanang mamatay mo sugal-sugal po ko. Ah, mahurot mo lang kung sa gatos di ginakbay na sugal. 5 piso, 2 Ah, ano po na kung sa gatos? Hindi ko pa sugal. Dito ko
lang. Wala dyan. Apil din ko. Tuwagin ayo. Bawal ka sa iyong anak. Ay, pa ikaon mo ako sa tiga. Pag pagkaon, sige na. Mukan pa Kusog ka. ba kayo kung hilot? Blisingan pa ka. Gisingan kayo mo manggikon sa ang tama na. Makaon. Kung maghilot at irega dito ulit dito. Sa gatos daw yun. At number, wala yun na. Hindi ka makanan anak. Kasi masuko na imong kuan. Ang nabantay na ko, pag nasugal ko, mahinay ko. Ganang mabawasan ang bulo. Hindi ko, isa duhor, no? Ano po dyan yung anak? Kaya kaya kung hilot, pinangayo mo po, dako ako gusto niya. Ngayon ko gusto niya, tagaan ko gusto niya. Yan, mangayo ka, mo managigay. Isugalin mo. Nagibayad, naguan ni mo, yung mga manggit. Ay, palit mo siupaw. Pwede pa. Kaon pa ka, Kaon kaon pa pa yung ka. pamilya. Ang pamilya, palit ka bugas, o nagauma, aludid na po, ang gusto niya, ano ba? Inyo ramang gituhan. Nara sa Wala, ito na, wala na dito magsugal. Wala na yun na mo yung matik. Tanaw na lang ko. May pa. Namunahan na lang ko, ang daog ka na, anak ko. Aso, pabantayan mo nila, kanabitan sa online. Yung sugal ng anak, taog na siya. Anang wala, taog nang wala. Alakaw din ko, wala ko musugal. Kanawa daog mo. Alakaw din ko, anak. Nabintaas lang, tulo lang ka, tanaw na ko. Wala ko, dili na pwede. Tapos mamlakaw na ko. Tanaw sa nga. Kadili ko, Matinta na po ka. Kasi mo daw ganun, tanong na ba? Meron lagi. Kung mapildi mo ng meron na naroon, maglisod yun ng wala. Ano ba, maglisod ba? Manili na, kung dili na kung mamili. Ulo lang kapilian, wala na. Undang na. Oo. Limit. Hindi ko lang kung Kanaw ra pa. wala na kung sundan. Anak na lang. Tanaw ko. Ano na lang dyan. Tanaw lang ko sa mga. Ibong mo ko. Tanaw na lang ka. Ang isang ko, dili lagi kumawa nga. Mina ang hilot. Muna lang ginamit Di ako kaya. din dyan ang kamot na kong kwarta. Yan ano, sugal din ako. Punit din ako. Ihilot mo na ko na. Wala. Hindi na magbigay na lang din ka. Wala ko. Saan mo? Gusto mo? Wala na. Isarap ko. Wala ko. Bawas man. Hindi ako bawas. Dako, Jod. Tay, puno-puno biya ka no. Ikan buntag ang dadapo. Ako ko. Kani Domingo na ako. Tuesday na ako. Ubito. Domingo na ito. Pag Wala, gani tinanong ko. naghana, magkahilot ni. Mao mo gabay trabaho, bud. Kadaglo na, yun. Ah. Pati na kung rin dinadamay na. Ah. Hindi siya mag-ihilot. Ana gani ko basig. Hindi ragod ang tako. Wala, ragod di mo kumulakaw. Relax. Relax, God. Gani ang panahon ng lawas nimo. Ana gani ko mahilot baka sige rin ko no ha. Domingo ba yan? Nagpabook man to yung pag-umangkon. Okay man. Parang hilot yan. Kami ko na to. Kaya wala tayo booking. Hindi pa may muli. Dito ba mas Wala maganda? tayo mag-booking mga ko. Nawag yun ba? Nawag. Relax man mas matanda. Maya po ito kaya ako pag-umangkon nang nagkarentura daw. Ayaw, mas grabe to primero. Init Ang atang primero, 38 init ka. sa gawas. Pero init sa sulod. Yeah. Gabi ito niya agi. Nag-38 ka pindot to. Kapit nag-39. Inita ko rin ako. Ay, minsan yung tangka. Pero hapit na ginam-admit. Oh, nila ko to siya. Ano siya? Ma, mato ko ila Eric. Ano na to siya? Kaya boss. Kaya na. Ano pakyo akong hindi. Oh. Karoon ka din.
Teresa. Mahibak siya gina ni mo ring. Teresa. Tindak mo din yung matapyo, kubulan. Ano naman, hilak mo. Lakin ko mo tayo. Ay, no. Ano may mga away. Asan ba? Bah! Asan? Sino mo biskut? Asan ko andong? Baso anes gatas. Bro, Kasi rin ba? ayaw na kayo. Kuya mo na po ako nagpalit. Di ba na siguro tamuan nyo? Di ba nasugo? Kasi ba? Suko po to. Yata gina kong baso. Suko po. Ano na ba ito siring balik din mga Hindi kay ko pa to ni mo. Lagod. Oo. Mura na mo. Ay, muli mo ka naman. Yan, mangita na po. Tama na. Pag hinaye. Tama na ba? Awa. Dapat di pwede man tali. Tama na, ding. Uno na, tawagas ko yung video payabo na. Na kuya Bidji, labay na itong tubig. Saan ba yung Bidji? Mita ka na po, no? Asa man si mamang, uy? Ano man mamang, uy? Wala man ko kita mamang, uy? Wala man na. Gana na may kasi ng tiil ayo yung pala mayab. Mumur man na, ma'am. Mumur man na, ma'am. Suko ni mo, boss. Ano nga? Ano naman? Natubang mani-mani. Lalaki. Laki na lalis o napanggamay na sumot kamay. Natubang mani-mani. Kasi nagkauban na eh. Mas taas pa kasi ha. Sabi. Nako sa lawas. Teresa. Ako lang yung saging ay. Ito na sila, isa ko na. Gusto nyo diretso to? No. Sila naman din yung edad. Bakit eh? May bandi na dahil ni. Mo pa ni mga puno ako buok. Puros pa jud laki. Laki ang anak, laki. Ang mong anak puro pud laki. Uy, walay prinsesa. Kung na'y babae, siguro pagpangga din tayo. Wala, mara prinsesa ni, namang na prinsesa na. Ha? Ay, nasuko niya? Mang bulupad ako sa heaven. Ito. Grabe din siguro ang sukuan. Pangagda. Kaon ka sa akin, anak. Anak ng papa. Natog, ang dami pang natog. Bunga ni katog. Bunga kami mata. Namukaw na ako.
Pag kita na ko, ikatawa na. Wala din daw sila katawa eh. Nangita kang mama? Isa mo na kang mama mo? Okay, alis ka na. Ay, mo nga siya ng kuan. O yun. Oh, love it mo si Sable. Best friend yan, maging say-say. Lupan ako sa heaven ha. Manikan na kong itlog. Hindi mo kung sa kubuo. Gabi ating good. Uy. Yan na sa mo ang bata, dili pa karon nga na saging. Ay, agad na namin. Kung sa kaon. Iya, daga. Sabi ko, anak ga. Ano sa to? Salo, oy, paano ka? Plato di ay, yan tudlo unta. Tudlo. Ito to. Ikaw din ay bata, eh. Lemon, August ko yun. Lapit ang tubig. Ito naman itong silindo. Kami doon. Dili mo dyan ang bulog sa kipin mo. Ang kaukunin mo. Ang gusto Kani kapila, diligya po na mo ato. Pag makawin na. Wala talag na. Ano? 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 Si Kwan. Si tawag yan. Hindi siya maglulo. Dada. Dada. Ay, wala na. Busog na. Na, Ang dami sa to. Ito to be. Ha? Wala siya, matang. bulag. Uyag, uy. Tama rin po na yung kakuha niyang wala mata. naman yung mama. Tama rin na yung mata. Ano? Ano mata na dito? Tapos Ano naman na siya. niya? Itong milk. Itong milk. Asa na karoon imong milk? Eh, hindi mo boss. Pasok ka ulit. Puntang mo, puntang mo. Sabi ko, hindi mo, oh. Hindi mo, lapas ng taon. Ano yun? Ayo. Puntang mo, asan ba ito? Hilot? Hindi rin. Nag. 4:30 ka. Nakakuha na ba ka niya ito ni Age? Oo, hindi tambal. Bisa ganit kung gingon na sa una, wala. Wala. Maglagag ice? Ha? Wala. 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 Kini-kulin nyo ro, namoy balik yung ice, o namoy ice yun. Mamalit mo. Mamalit lang. Itong ice nga tagas. Mm. O, libyuhan yung kaldero, eh, pas mo mga taon. Mm. Mo ulit kabuhi mo. Mas taon gani, mura kong kulibangaon, magaling una-una, pangkasuhon gani, ano, matakikan gani. Mm. Libyuhan ang kaldero, tapos butang tong ice. Butang as, siyempre tanggalan sa lupin. Mm. Butang tong ice, tapos sabuy o isa kabasong tubig. Kana, book ice? Oh, buka ka po siya, para masulod. Gani. Taas man to. Gani. Buka para masulod, sabuy o isa kabasong tubig. Mm. Pagkabukan niya, isulod mo sa do kamag. Mm. Inomon mo nga init, ha? Ayaw sa pag-inom, lain ron. Kung dili ka tura, Mm. ha? Oh, yung pag-inom nimo sa do kamag, init tuyo, yung inom nga init. Ha? Kanang kung di ko ka mapasok. Karang pag-inom mo sa mag, Putdo dyan niya itong luha. itong do kamag, roton dyan, bahala po noon. Nya, inom po to, dito na kami inom sa tambal. Malaksan niyo, para BGC, ha? Na pag-inom nimo ron, halimbawa,
Abot mo sa balay, alas 4:30. O 4:30 mainom, maghimo ka, 4:30, 5:30, 6:30. Tulo ka oras. Na, minot. Kung ato yung style. 4:30 maghimo ka. Oh. Naman 5:30 maghimo na po ka. Mm. O 6:30 maghimo na po ka. Nasa tulog ka ay sa kong palito. Kaya sa Ha? O, kung na nabili tubig sa kandir, iyabog. Mabot ka bago. 4:30, 5:30, 6:30. Pagkahuman na, ugma na po katulog yapon. Pero bago mamahaw, bago maniod to, bago manihapon. Sa tula. Okay? Nga lao, ting-ting. Oh, la. Kuha Sa na, mouse. ting-ting. Hindi mo naman sa anything good. Ting-ting. Ito sa sound. Mayabong ng gatas ha. Mas fine siya. Gatas mayabong. Ting-ting. Ting-ting doon. Ting-ting ha. Kaya nag-inom kami si Baby Sai ha. Nag-inom si Baby Sai ni Mamay. Asa na si Mamay. Lala. Lala. Ting-ting. Ano ting-ting oh? Asa ka ting-ting? Asa ang ting-ting? Asa ang ting-ting da? Nakaligo, tanawa. Nakaligo na ta. Nakaligo na ta. Na. Anong ibunalan mo ko niyo? Ta. Gawas sabi. Ibunalan mo to, what is ala? Estilo ni mo gyud. Ibong gatas. Ito ko na trip. Ako na bunalan. Estilahan. Ate kra. Ate kra kani. O ipo ka. Bugi, mali ay. Dito. Ito pasaro na.
nagkaroon ng kugma, di sa kamaligo. Ang kayo mo laksan ni Park ito, Pidgeys. Sana. Okay na po, sumay na ka. Jesus, may yun na. Just yung pants jacket. Ano, mati. Jesus, may... Ako yung mga iliyaw. Kami, hinda lang sa no? Wala na yung gigda ba? Ano sa yung tinog? Pakaunan, nasuko ba? Gusto mo tulog lang yun. Ang problema, ang tulog. Muro gapon. Oras gapon. Apoy gapon. Ano yan? Gapon, hindi makaya niya, magluto, magpili ka. Ay kalimot sa concentrate sa ice. Para makuha na sa mapos na minit na. Inom na tambal na. Pabukalon sa doon. Isa ra ka bukalan. Tulo ka oras ha? Tulugan niya, alas 4:30, 4:30, 5:30, 6:30. Kung nainabili ng tubig, iyabok. Buhat ka bago. Maninom na tambal. Dua ka mag, Jod. Hmm? Gana na, dua ka mag. Ayan guys, thank you for watching guys. Bye-bye.